Maayong buntag sa tanan. Welcome sa ato ang daily morning devotions. And congratulations, niabot na taog mga duha ka bulan. Yes, 2 months na tingali ang ato ang morning devotions na nata sa ato ang going for the third round. Congratulations sa tanan. So, we are trying to form a habit nga kada buntag na gitawag na to og time with the Lord. Importante kaayo na nga ma-develop na nga habit. It's one habit that can strengthen our faith and can bring us into our daily victory. Congratulations. Atong morning devotion text is found in the book of 1 Kings. 1 Kings chapter 19. I will be reading verses 1 hangtod sa 4 lang, pero we will cover the entire chapter. 1 Kings chapter 19 verse 1 hangtod sa 4. Ingon pangari, and Ahab told Jezebel all that Elijah had done, and withal how he had slain all the prophets with the sword. Then Jezebel sent a messenger unto Elijah, saying, so let the gods do to me, and more also, if I make not thy life as the life of one of them by tomorrow about this time. And when he saw that, he arose and went for his life, and came to Beersheba, which belongeth to Judah, and left his servants there. But he himself went a day's journey into the wilderness, and came and sat down under a juniper tree, and requested for himself that he might die, and said, it is enough now, O Lord, take away my life, for I am not better than my father. God bless His word, and everyone will say Amen. Ang atong gibasa is a story of Elijah. Kahibawtag unsang nahitabo ni Elijah, murag na slay duel uban sa mga prophets ni Baal, unya siya sad iyang gi-challenge sila ug kang kinsa kuno nga God mo answer by fire. And we know the entire story nga bisag giunsa na paghimo sa mga prophets of Baal, wa gyoy fire nga nikanaog gikan sa langit. When it was Elijah's turn, kabaluta ang nahitabo nga ang offering was consumed bisan gibubuan pagtubig, unya a fire went down from heaven ug ni-consume sa offering. So daghan sa mga prophets of Baal namatay, na slain by the sword ato nga time. Og atong panahon na nakadungog si Jezebel, what happened? Nanganti dayon na si Jezebel, ningo dayon siya tomorrow ug unsay nahitabo sa iyahang mga prophet, mausag kuno ang iyahang buhaton ngadto kang Elijah. Now, tanawa kung saan nahitabo nini nga when Elijah learned nga mao na ang panganti ni Jezebel against sa iya nga ihunting siya nya patyon sa ni Jezebel, ni withdraw kuno ni si Elijah. Ningon siya sa verse 4, ningon din yan but he himself went in a day's journey into the wilderness, and came and sat down under the juniper tree. So si Elijah, when he heard about what Jezebel had promised to kill him, ni-withdraw kuno siya, yung gibilin ng iyahang mga prophets, ni-withdraw kuno siya into the wilderness about a day's journey, and he sat under a juniper tree. Nya didto nagmuni-muni kini si Elijah, niingon dayon siya, Lord, you take away my life, kay miserable kayo ko. So nakita nato nga about a day ago nakadaog siya, victorious siya, unya a day after nakita nato nga grabe na dayon ang depression. Ang depression was so severe nga niingon niingon pa dayon ang prophet nga, og pwede pa patyan na lang ko kay murag miserably kay akong kinabuhi. So while I was contemplating on this, nakita nako nga kanang grabe ang turn of event ba. Mura sad og kaning situation nato nga na usahay happy kay ta, kay madaugon ta, unya at a turn of event
murag the following day na nadayla in challenge, ma-depress na dayon ta. At one way or another kita naatay mga experience nga susama niini parihag yung kayo kang Elijah. But I have learned nga na ako'y naobserbahan nga ri, which I would like to share with you, ug unsa gyud ang nahitabo. Nay duha ka point nga ako ang naobserbahan nganhi. When Elijah was in a duel with the prophets of Baal, gi-defeat niya ang mga prophets of Baal didto sa mountain, didto sila sa bukid. And it was in that time that Elijah defeated the prophets of Baal. They were in the mountain. Pero tanawa, when he heard that Jezebel is seeking for his life, ni kanaog sila nga to sa mountain, nya kuman iyang gibilin iya ha mga prophet, unya he went into about a day's journey into the wilderness. Og dito sa wilderness na experience ni Elijah ang severe nga depression, unya nagampo pagyud siya nga niingon siya sa Ginoo, you take away my life. There were two places nga significant ini nga story. First, nidaog siya against the prophets of Baal dito sa mountain. Unya, sa panahon nga nagdepression siya, dito siya sa wilderness. And he was sitting under a juniper tree. When we talk about mountain, we are talking about the presence of God. Kay ang mountain symbolizes the presence of the Lord. Mao ni ang nindot kay nga feeling kana bitaw makaadto ta og bukid nya makita nato nga bugnaw ang climate nya feeling nato mura ta og nata sa langit. It is actually a presence of God. And there are moments in our life nga maka-experience ta og kini gitawag nato mountain experience. Na nindot ang dagan sa atong kinabuhi nya human victory after victory, sunod-sunod ang atong mga blessing, unya nindot ang ato ang pag-receive og mga revelation sa Ginoo. It is a mountain feeling. It is actually a presence of God. Murag na feel nato ang presence of God is so strong in our life, mao na nga naatay mga victories in life. Pero when we talk about wilderness, ang wilderness speaks of a withdrawal from the presence of God. Ang wilderness speaks of being barren, being in a desert, in a dry and a thirsty land. Mura kag naa sa lugar nga diin awaa walay tao, unya mismo ang Dios murag wala dinha. Ingon ana ang feeling. Importante kaayo sa ato ang daily life na naata ini gitawag nato og mountain feeling. Kay kung pananglitan wala gali ta sa presence of God ug dili kita kaantigo mo enter into the presence of God daily in our life, i-overtake yun ta ining gitawag og wilderness nga feeling. Now, ug maghisgot man gali ta og mountain feeling, mao ni siya if you remember si Jesus kanang at the end of the day mo withdraw gyud na siya into a solidarity or to consume us. But with your presence inside us, we will always turn out to be victorious. Salamat Ginoo sa mga kadaugan nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord sa imong pulong nga mo'y naghatag namo assurance. Salamat sa imong espiritu Lord nga mo'y naglig-o namo nya mo'y naghatag namo og direksyon sa among kinabuhi. Nga no matter what challenges and trials may come our way, mahimo gyud gihapon ning magmadaugon. And right now, I command Satan and his cohorts to get out from the lives of God's people in Jesus' name. In any form, may it be in form of sickness, may it be in form of problem, may it be in form of persecution, discouragement, in Jesus' name, you will not succeed against God's people. Ang hamili nga dugo sa Dios maghabol sa matag kanunay kanato ug ang iyahang pulong mo'y maglig-on kanato haron kita sa matag adlaw mahimo nga magmadaogon. Mao ni ang amo ang mga declaration, Lord, in Jesus name. Amen ug amen. Maayong buntag sa tanan, ang Dios magapanalangin kanato. Amen.